Hey guys, and welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita sa channel. So, kung bago pa sa channel, please do subscribe for more videos. Na ako'y guitar tutorials, na ako'y math tutorials, o napod ko yung mga DIY projects and repairs. And kung gusto mo o purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, please subscribe mo dito o please ko tanaw sa akong videos para makabot ko og 4K watch time hours. So, karon is guitar tutorial ta. So, request siya ni Mr. Dinoy Samson. So, ang iyang request is Dili Diay kita by Errorcheck. So, una to sa riff sa kanta sa intro. So, ingani ra purma. So, 6 frets sa G, 5th fret sa B, 4th fret sa E. Okay? So, kanina na. Okay, then dire 5th fret sa E, then balik sa 4th fret sa E, then 5th fret sa B. Okay, mura rin yung isa mo siya tawag ka rin. Ano ba? Balik 7th fret sa B, 5th fret, 7th fret sa G. Then balik sa 5th fret sa B, then hammer 6th fret. Ano? 5th fret, 7th fret sa B at G, then 6th fret. Okay, so this mobile ko pala to. So after ani, rin na ka sa 12th fret. Then hammer sa 14th fret. Balik sa 12th fret. Then 10th fret. Then back up sa 12th fret. Then hammer sa 13th fret. Then back up. Okay. Again. Then narito sa chords. So sa chords, A, C sharp minor, D, D minor. So muna sa intro o first part sa verse. Then after niya sa verse nga D minor is mo E, then C sharp minor, D, C sharp minor, D, kunya E. Sunod sa chorus. So sa chorus is A, C sharp minor, F sharp minor, F. For the strumming pattern, ingan nilang down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down.
Bisag kung saan paglikay, ikaw gyud ang kalipay. Nga naman kingukan ko, nagsigig pangitani mo. Bisag na ako'y ako, unaasad kay imo. Grabe ka sakit, grabe ka pait, ninggugma ko, ako kasabot. Grabe ka buot, nindughan ko. Dili diay kita ang para sa usa-usa, sakit sa gibati nga ako ray niya. Saan damnaon ta ako, andamang kasing-kasing ko. Sakit nga dawaton, dili diay kita. Masasayop na panahon, kay kung bisag unsaon, nganong di gyud maakon. Anuman kinukan ko, nagsigig payo ang imo. Bisag imong giyaan, huwag imong ikalimtan. Grabe ka sakit, grabe ka mait, ninggugma ko, ako kasabot. Grabe ka buot, nindughan ko. Dili diay kita ang para sa usa-usa, sakit sa gibati nga ako ray niya. Saan bangnaon na ako, ay damang kasing-kasing ko. Sakit nga dawaton, dili diay kita. Dili diay kita ang para sa usa-usa, sakit sa gibati nga ako ray niya. Saan damnaon ta ako, ay damang kasing-kasing ko. Sakit nga dawaton, dili diay kita ang para sa usa-usa, sakit sa gibati nga ako ray niya. Saan bangnaon ta ako, ang damang kasing-kasing ko. Sakit nga dawaton, dili diay kita. So mao tong kantang Dili Diay kita by Errorcheck. Thank you for watching and see you next time.